Hi guys, welcome to my channel Mama Dilis Vlog. Karon naabot na jud mi sa igsoon ni Nini dire sa Pilar. Ug mao na ni ang ilang balay. Ayo og mga buwak. O di ana si Harold nag-sit down na. Mao na ilang mga palibot, lami siya kaayo og teres. Mao na ni ang ilang sulod. Ilang balkon kang kayo sila buwak guys. Kami sila sulod silang balay na sila buwak ng palmera, duha ka buok. Kami siya kayog balay si Gigi tanawa lami dyan mga mga ni tagiya aning bahay si Gigi sawa sa igsoon ni Nene. Lami sila kayo. Cute kayo ilang lamisa. Sa Harold sige nagsudsod aring bye. Asa na maron? Harold. Na sila tindahan diri sa sulod. Dara si Don Kyle. Kasi gagawa computer o cellphone. Money kwarto ni Gigi. Nalay ng tindahan. Sit down nak, sit down nak. Ay tindahan nila. Piiring nila daghan, doha ka buok. Sit down tanak. Kuha sa tindahan si Mama. O ito pag kuha. Tinda si pasing mo. Kailan naghanan? Kailan ka pasing? Oh good. Diya mo to kamar nito. Oo. Sana yung magikuha Harold. Well, sa dito sa inyo. Oo. Isuon man dahil yung nanay o yung tatay. Isuon dahil. Isuon. Gagawin o kagsagod me. Dahil si Harold na sige nagkuha. Sige na Jay. Kaya naman natimanan Jay. Pila na kabuok na? Opat na. Kita po ka mana. Bebe. Una raman dyan eh. Basuran ka tong. Sana matukuban na eh. Murag butang siguro. Ikaw silupin dara. Dara na Jay. Pila ni kabuok. Saan man Jay? Makurot na Jay mga tindahan eh. Pero saan naman eh. Sige manigpalit sa wayo bayad. Hi Harold. Gamay ra tawo ng tinda, ginagmay ra. Harold na ang iring ato iso di mga pasiyo ani naka para maihap nato kon pila jud niya. Kan. Iso sa nak Iso sa ni mga bisiyo ni ka na. Dili na. Shh. Kan kayo tinda niya si Gigi. Kaya mga tinda diri sa gawas. Klase-klase ang tinda ni Gigi. Burbrand. Cut. Mga junk foods. Kyle, kasi sa Harold, kasi galing kami. Hoy, Ming, how are you, Ming? Para si Harold, kasi na siya og kaon. Sige na siya kukuha, walay bayad. Ayaw lahag na ka. Kyle, gaduwa og cellphone. May kwarto ni Maria Rosita. Mama ni Nene. Panantaw siya sa laing kalibutan.
Ano ilang sala. Cute sila kayog lamisa guys. Slay TV. Parita silang kusina. Ano lang kusina.